To, be, nindot lagi na akong cellphone. Ay, mag-selfie-selfie sa ako, be. Kim sabi, naman ka char-char, no? Ay, si Love. Huwag ito tawagan na mo. Tawagan ako, be. Wait lang, be. Tinawag. Lab? Hello, Love? Hello, Lab! Ay, busy ka karon? Oh, dili, Lab. Nara ko dili sa mga Lab. Nagtambay-tambay. Ay, mingaw mood kay Dria sa mo agud. Pwede ko ni mo lagon. Uy, lagon, Lab. Kini. Oh, pwede man. Oh, pero, Lab, dali ran dalan-dala sa inyo, dili lisod? Oh, Love, dali ra kaayo. Kaso, nakay magian nga gamay nga lubak, as in gamay lang jud. Aw, usay lisod. May problema na, Lab. Mutabok og napulo ka bukid. Mulangoy ko gunom ka sa pa. Makaadto lang si Muha. Love, dali na dari kay maabtan tang papa. Oh, sige, sige, Lab. Maadto na ko. O sige, pag-amping ha, magpaabot ko dari. Kini, ato na ko sa kong chika. Asa naman to lang balay diri oy? Tawagan sa nako tubi. Hello, Lab. Asa man ninyo dapit diri Ha? Tumoy pagire ni hagdanan? Unsay kahoy, Lab, na puro man kahoy na diri Oh, nang baliti. O sige, pangitaan ko ng baliti Baliti, baliti. Man baliti. Asa mang baliti dere? Kapoy na ko ba? Uy. Murag mo sa siguro ni baliti. Tawagan sana ko to sabi. Uyan na gid. Hello, Lab. Oo, Lab, nanako din sa baliti, nakaabot ra gyud ko. Unahan ba gid ay? Sige. Manawag si Papa. Hello, Pa? Papasan ko ni mo. Sige, Pa. Maturo ko dara. Lab! Lab! Love? Uy, Lab! Naraday ka diri. Uy, Love, muramlig ka di kapoy. Kapoy, mulay, do lagi kanyo Di kapoy, magini mong nauho, gipaningot, manggani ka. Sus, uy, wala ra ni edit mo kay good. Ay, salamat, nakitaan yun ako mong kagwapa ba? Ikaw ra isa ron, Lab? Maginanawag ko si Mano, kaya ako ra isa. Pero, Siya na sig piro-piro dira. Tara na kay wag. Puno na kay ni kong dam diri ba? nandagway. Pero ano, Love ba? Ay, sus, ay lagi sig piro-piro, Lab. Tara na ba, sayang king oras Di man ka maminaw, uy. Gitawagan kong Papa. Oh, gitawagan na niya. Papasan ko dito niya. Diri lang sa kalab, ha? Ayaw na kanyo,